May nalay baterya. Hunter, ikaw. Hunter, ikaw. Ang pangwani si galit si May nalay baterya. Mama, Daya. Kalikot lang ba yung May baterya? nani. Katambay yung baterya. Oh! Galit ang Siti. Galit Siti. Hunter, ikaw. Ikaw, Hunter. Si Hunter. Kayanin mo. Yan na, Siti. Siti. May pagalya. Tapang namin ako mata. Ito yung tangkay. Play. Hunter, ikaw. Linog yun. Hunter, ikaw na. Gali ka. Takot ka? Takot ka, Ter? Hunter, takot ka? Takot si Ter? Ter, takot si Hunter? Ha? Takot si Hunter? Magpamawala. Uy,